Ay. Ako na katuba. Ay. Super Mega Bay and welcome back to my vlog. And for today's vlog, for today's video is magtanong may og kahoy in English tree planting. So muna siya mga participants, mga maestro na siya Super Fam. Please subscribe sa akong YouTube channel, Super Mega Bay. Muna sila mga maestra Super Fam. Diha, diyon participants. Say hi to my vlog. Say hi. Hi. Say hi mga grupo. So Super Fam, pagka-ito sana kani sila mga ano sila grupo na mo ba nga kana gani bang gumuhit ng isang papel sa isang kuan ko na? Gumuhit ng papel sa isang larawan ng sanaysay. Balo o kasabot ato. Wen. Kasi magkasulti atong gumuhit. Isang malaking kabubo. Hoy! Nabulangan nyo! Kahiin nyo! Isang malaking Kabubuhan. So ma'am, Kanibang wiring ba? la? Yeah, wala pa na nakuan. Wala pa guro ni. Kay, kinsa ko na kay. Ano? Maning wiring ke? Ako anak, anang kasada. Street na siya. Shout out Ma'am Susan. Shout out Ma'am Susan. Si hi to my vlog. Subscribe sa akong YouTube channel, Super Mega Bay. Super Fam. Atong ipakita ng gabi. Good right. Shout out Rakos Galaste. Gusto mo saksakin ko nga lang mo, ha? Guys, si ride. Sige, diretso. Shout out sa Drive, Sir Joren. Shout out. Ako may dasmagan di ay. Shout out si Ma'am Jelle. Hi guys. Andito kami ngayon sa Bisaya lang ma'am, kaya di man ko kasabot Tagalog. Sa Tagalog Magun sa tamag. magtanom ta karon og mga fruit bearing trees and non-fruit bearing trees. Wow. Siya nga. Pagtanong ko na mayroon og kahoy. Okay, so ang haba ng hair ko, guys. Haba. Gandang-ganda sa sarili ba? Ang ganda-ganda ko naman. Of course, dahil anak tayo ni Lord. Oo, yes. Ang ganda naman nating lahat. Makaway tayong lahat. Pasig na yung mga shout out diha, shout out. Wala man ya. Shout out ra ko sa tanang college nga dadins listed. Especially Shout out ko sa graduate karon gagahapon dahil si congratulations kay Giselle. Murag gyud siya bridesmaid. Bridesmaid. Dai Giselle, congratulations sa imuhang sa mag-celebrate yata dad. Bro, Tanang mga nag-graduate ha. sa group chat na mo kay Maligo kuan man ka kuno da. kay maligo man kuno og dagat. Or Yay! Mo siya katulina sila ko. Asatos. So gasugod na sila. Tanom Super Fam na sila. Mag-uyab na sila. Mag-uyab na sila Super Fam. Yon si Miss Carlin og iyahang kuan. Uyab. So Pastor Miller. Shout out sa mga nag-graduate, dinlisted. Especially Dai Giselle. Shout out sa akong Pastor Miller. Subscribe mo diyang YouTube channel nga. Shout out to Diyos nung Bisaya yung YouTube channel. Mo siya kanta-kanta dito. Dayon. Oy, si Ma'am Kuan sa ngalan ani ni Ma'am. Magandang dilag. Puso ko yung Maaming
Hi. Super migubayan. Si ma'am. Wala ni help niya. So, ang tabangan. Yung ugsukan, ugpuan, lipa. Dari kagak teach ma'am dari solution. Dugay na ka dari? Almost 3 years. Wow. Ano na siya? Ano na siya panupuan? Baka. Tanom na gid mi super fam. Shout out sa akong amigo nga banggietan nga si Charetoy. Shout out ni Charetoy. Nga Charetoy kaayo ni siya, nga Charetoy nga banggietan na yung mango. Ay, oh. Baliw ka yata eh. Og balo. Asa mo itanong mo imong kuan? Shout out ni Rotrot. Shout out ni Rotrot nga single. Is forever. Yes. Apel. Apel jud kog ka picture. Nabatan on balik. Asa mo ko dai chiche? Asa day Charitoy? Asa may na tuba ron. Asa na tuba? Ito atong sanggot. Ha, sanggutan. Wala kay tuba day. Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Handa mo ha. Wala kay tuba day. Oh, shout out Ma'am Jilen. Kulamot sa iyo ta Ma'am Jilen para mag-ingay. Ma'am Jilen. Hi guys. Mag-ingat kay Ma'am Jilen. Para di mabantukan. Sa di mabantukan. Tangan og sagot. So super fam, muna siya ang then listed na mo si Rachel Balsamo. Og yang sister. Chelsea, sorry. Dayon kaning osamon si Rachel. Then listed Japanese sila. Pohon sila na po yung mag-teach na to ani. Di na po dapat teach. Di naman ko pa-teach tawon. So muna siya, super fam, daghan na kayo. Og anhera ko to akong vlog kay dag murag puno na jud siya. Anhera ko to akong vlog. Anhera ko to akong vlog, super fam. And si hi. Hi. Bye-bye. Mananong taon. Mananami og. Kahoy. Oo. Murta siya super fam, katong wala pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe, hit notification bell, katong bell all, paladi mo malagas. And bye-bye!